ana usab ni sila, mga taong way konsensya. Mangawat na sila para makakwarta, makaluluoy ang mabiktima. Ang tag-iyawa ka bantay sa aptik nga akyat bahay. Dunay mga butang nga ilang nadala, may mga alahas pa ug kwarta. Pastilan ning mga kawatan, dili gyud mahadlok magabaan. May panahon pa mo para sa pagbag-o, pangita ug legal nga trabaho. Daghan na ang nangadakpan nga nangawat sa tindahan, ug naasay uban ang ilahang tripan kadtong mga nagpark nga sakyanan. Pastilan ning mga kawatan, dili gyud mahadlok magabaan. May panahon pa mo para sa pagbag-o, pangita ug legal nga trabaho. Naay usa ka kawatan nga sa di malas na abdan, kita pangagbugno sa duha ka iro, ang kawatan wala gyud nahimo. Kita bangagpugno sa duha ka iro, ang kawatan hapit yun matiklo.